kanatong tanan dayon kamo mainiton nga pag-abot sa Asinso Global Gardens aniya sa Barangay Hoyohoy, Tangob City, Misamis Occidental, dinhing lugara una ang Ginoo. Pagpakan nato ang Ginoo, no? Maluloy-on o may gugmaon gyud ang Ginoo kay giluwas gyud ta sa sobrang kainit. Pagpakan na to ang Ginoo sa maayo nga timpo. Ako ang congratulations in behalf sa tanang mga lideres nga na dinhi alang sa 120 man ka parisan nga pinakaswerte kayo nga karong adlaw nakadawat sa sakramento sa kasal. Ato silang pagpakan, no? Bulahan kay mo kay dinhigyod gihimo ang kasal sa kabalaan nga lugar tilan sa Mount Malindang. Gamay na lang kay plite palulong sa langit, no? Mao na nga bless kayo mo kay ania ang nag-conduct o nag-preside sa ato ang misa ug sa atong kasal. Mao si Archbishop Martin Humawad nga advance mag-birthday karong Lunes pohon. Ato siyang pakpakan. Salamat kayo, Archbishop. O ang ato ang mga kaparian nga niya dinhi ang uban ay payong pero ang uban wala, may sakripisyo pod uban kanato. Salamat kayo, ato silang pagpakan. Of course, dili ni mahitabo kon wala ang ato ang very hard working governor nga na mahal naghatag bili sa giingon pa ni Archbishop sa pamilya nga mao'y dugukan sa atong katilingban. Salamat kayo, very hard working Governor Attorney Henry S. Uwaminal, atong pagpakan, no? Sa iyahang kasalan sa Kapitolyo, kasalan ng bayan, gipasinati niya kanato nga unsa ka importante ang ato ang pamilya nga dapat makasal na gyud, no? Of course ani usap uban dinhi ang ayang partner ato ang pinangga usap, no, nga giingon ni Archbishop basin o makakitag ikaduhang Paris dinhi pod unya magpakasal. Vice Governor Wing Go Cheris ato pakpakan, no? Kusgo na to or matinudan, no? Mga board members, mga mayors, din lakungan ang tanan, ang mga in charge ganiya dinhi sa inyo tanan. Salamat nga ni kasinati ta og usa ka manindot nga okasyon nga ani. Ang akong papel mao raman ang paghatag o pag-welcome ninyo tanan. Akong balikon sa ngalan sa mga katawan opisyali sa Dakbay sa Tangob, lipay kaymi nga niata naghimo sa seremonyas sa Asinso Global Gardens niya sa Barangay Hoyohoy, Tangob City. Kanatong tanan may buntag una ang Ginoo. Daghang salamat Mayor Kanama sa imong mensahe kanatong tanan. Ug karon mga kaigsuonan, atong dunggon ang mensahe sa ato ang amahan sa tibok probinsya nga sa kanunay nagunahuna sa kaayuhan sa tanang katawhan, Governor Henry Sevilla Wamina. Una sa tanan, ang akong kinasing-kasing pagpasalamat o pagpasidungog sa ngalan sa atong probinsya ngadto sa atong Arsobispo Martin Humuwad sa iyang pag-uban kanato kanunay sa pagpangalagad sa mga katawhan pinaagi sa paghatag sa spiritual guidance kanatong
misamis nun. Atong pakpakan ang atong arsobispo. Kita mi take off sa atong 95 na nga pag-celebrar isip usa ka probinsya. Kini dili makabot nato kung wala ang maong grasya sa atong Ginoo. Kini nabubo kanato tungod sa pagsuporta sa akong gingon paggiya ni Arsobispo uban sa iyang mga kaparian nga niya karon diri nga atong timbang sa atong mga mayores pagkaskade sa mga mayong gawi ang gimbutan, ang gusto mahitabo sa Ginoo ngadto sa kinabuhi sa atong mga katawhan. Atong pakpakan ang atong mga kaparian nga niya karon. Padre, daghan kayong salamat. Ang atuang duha ka mga partners sa atong pagpalambo sa probinsya, si Congressman Jason sa 1st District, we are still two more activities for this anniversary celebration. Gaoban mi kagabi sa 1st District Congressman's Night. Medyo nagpislango na to siya gamay. Karong buntag mitawag siya nga pwede sa gamay matagaan o pagtagad ang iyang lawas. Ang ato ang congressman sa segundo distrito karon ato usab nag-atiman sa kaakuhan sa atong distrito dito sa Kongreso, si Congressman Ando. Ang atong mga mayores bisan tuod og dili kompleto pero murag kompleto ra gyapon kini. No, of course, ang atong tulo ka mayores sa tulo ka dakbayan, si Mayor Ben, ang atong host city mayor niya, si Mayor Indy sa dakbayan sa Osamis, o si Mayor Limuel Acosta sa atong capital city sa Oroquita. Ang mga kalungsuran, di na lang ako i-mention, miyon ko kompleto. Bisan wala dire si Mayora Pinky, muna ang absent may akong i-mention. Pero adun na gihapoy rason, no? Medyo ang pagsulay tungod sa weather, tungod sa kahiktik sa tong kalihukan, medyo iya sa pong gitagaan o gamayng pagtagad ang iyang health para sa umaabot nga pinali sa pirangat ma-lead niya gapon ang iyang grupo. Salamat mga mayores sa pagtimbang sa inyong provincial officials sa pagpangalagad sa atong mga katawan. Atong pakpakan ang atong mga mayores. Of course, si Vice Governor Wing akong gipaulahi. Miyon siya nako, nga miyon si Archbishop, nga Vice Governor. Pasensya gamay sa akong joke-joke. Dayon, wa ko no siya ka-response by ABP. Kay ang iyon tang response, nga sigiha na ABP kaginahan ko anang maon joke. Nakadungog po si Mayor Ben, mutong gisigundahan po. Of course, ang atong mga board members, no, sa District 1 o sa District 2, kauban ang atong mga sectoral representatives. I'd like to mention with also our strong prayers for all of us, for all the challenges sa atong health. Kay si Board Member Canlas
human gahapon nag-judge sa contest dito sa ato ang BHW Summit, medyo mitaas ang pressure mo nang ato to mula siya karon dire, no, tuwa sa hospital, no, para at least makapalig-on niya nga para karon sa atong pirangat physically kompleto ta tanan, no. Ang akong mga department heads, no, di karon tanan maayo ang ilahang gihatag nga mga pagbasa in support usab sa humili sa atong arsobispo og ngadto sa mga bag-ong kinasal, bag-o pero daan na, kay daan naman nga nagpuyo, no. Si Archbishop nakasabot, no, nga wa niya gipalalumi ang iyang mensahe, gwapong mensahe, tungod kay nagpayong na mo. Pero akong palaluman karon kay kining maong weather, kainit karon, pagsulay, gwapo kaning nga indikasyon, no, sa atong bisyon, sa atong pagpasinso, dili lang sa probinsya, kung dili sa atong pagpuyo, no. So sa di ko pa na sugdan, akong mahibawaan kung namati ba ni sila. Una, akong i-extend kaninyo mga bag-ong couples, 120 who are now officially husband and wives. Ato silang pakpakan. Official because unofficially, no, you have been in the way forming your family. Ako namang giangkon na senior citizen nako. But when I was still young, no, that was centuries ago, no. So dili ko diha magsugod sa akong mensahe ha, kay og centuries sa taas-taas ni, no. But I would say, I grew up in a conservative, traditional society. No. Nga, sa una, dili lang gani ang paghikap, pag-agbay, allowed. No? Unsa pa ka ang pagpuyo. No? Doon nalay gahatag og legal authority sa una nga makagakos ang lalaki sa babae kana kung diha sa baylihan lamang, legalized by music. Kung wala ang music, maakusar ang ginikanan, iakusar na yun og rape ang kalakinan. That's the conservatism that I grew up. But be that as it may, no, ang atong society may evolve, no, so that sa dili pa ko mo-debate sa akong speech para dili kayo mataas. Munang sa duha ka tuig nining atong administrasyon, we conducted now 3 mass readings with beneficiaries coming sa 14 ka munisipalidad o 3 ka syudad, 400 ka couples atong 2022, 201 ka couples atong 2023, 120 karon, so this is 721 na. While labot ni sa gikasal sa nagkalaing-laing lungsod of Dakbayan sama sa City of Osamis under the leadership of Mayor Indy, daan pa ka kung ando tungod sa virtues nga ilang nakuha sa ilang amahan, sa ilang inahan, ang paghatag og importansya sa matrimonya sa pagkasal. Although ang ubang lungsod usab nagsunod, pero iyon si Vice ko nga gisunod Las Lupisayna, pero gamay ra kuno yung mga pil. Dito gyud kuno gusto sa probinsya kay dako og allowance kay 20,000 kuno, no.
mo daw ganiha, medyo pasensya ka may, bisig din na mo ko makita. Pagingon ni Archbishop nga sunod tubaga, hinay og tubag mo to nakaiyon ko nga murag ang una-una ani siguro ang 20,000 naman siguro mo hinungdan nga nagpakasal. Nang hinaot ako nga sayop ako. Ayaw in town. Ngano ato man kining gibuhat? Ngano ato mang gitagan o pagtagad ang mga relasyon sa mga bana o gasa nga mahimo kining legal o mapahiluna. Under our Asinso administration, we give prime and importance to families tungod kay matod pa sa atong 1987 Constitution nga mulay akong ikot with due respect kang archbishops o sa atong kaperian who are only authorized to quote the Bible. The family is the foundation of the nation. Atong duty sa state to strengthen the family as the basic social institution. Ang kalig-on sa atong nga pamilyang misamisnon mausab ang mahimong pundasyon kung unsa kalig-on unya ang atong komunidad, ang atong lungsod o ang atong probinsya. Ug unsang klase nga pag-asinso nagaagad sa pag-asinso sa pamilya. We believe in prioritizing life-changing initiatives by families in building the right foundation of a valid and happy marriage. So, sa giingon ni Archbishop kaganiha nga ang mga kaobispuhan sa Amerika pro-Trump tungod sa maong advokasya. Kay mausab ang advokasya sa simbahan. As much as possible, that is also the advocacy of this administration. The strong marriage. I remember sa akong pagkasal sa una, way back 1988, I was asking my mother-in-law, kay at that time, ako namang nakuha in every activity, nadala na ko sa KB sa una, bisan sa akong kasal, nagpabuhat kong t-shirt. Akong gipangutana, unsa may mayong imarka sa t-shirt. Without a wink of an eye, my mother-in-law quoted what was said in the Bible, and it was uttered kanina sa atong pare nga what God had joined together, let no man put asunder. Now that you are legally husband and wife, natagaan oportunidad na legitimize ang inyong mga anak. Nadiri ang atong provincial legal officer si Attorney Areb no mo'y makahatag og mga maayong legal implication nga karon legitimize na ang inyong mga anak. Dili lang ni advokasya sa atong probinsya, sa atong asinso, sa atong partido. Asinso Pinoy, asinso sa kabataang Pilipino. Ikalawa, advokasya, asinso pamilya. So, family is given as the center part of the strong advocacy in order to have the so-called asinso bawat Pilipino. Tungod sa mayong sa among dakong gugma kaninyo, mga kinasal, gugma namo inyo mga provincial officials, duha ka congressmen o mga board members nga mo'y nag-allocate sa maong pundo inyong na obserbahan karon niya focus sa inyo ang provincial government. Ang provincial officials, all department heads, atong duha ka congressmen o atong kamayores, ipahigayon kini maong kasalan. No? Paghatag og importansya kaninyo sa inyo karon nga mass wedding, inyo nang nabati. Libre nga prenup photoshoot. No? Sinina, kasal og tiksido. Hair and makeup.
ingon si Vice Gov ganiha, mayo lagi ang ilang pagka-make up. Puro sila gwapa tanan. So, miyon po kung nga wa ko magpalupig mga bana. Dili lang gwapa ang mga asawa. Mga gwapo pod ang mga bana sa ilang Amerikana o tuxedo nga ilang gisuot karon. Og barong. Inyong wedding cake, no? Simbolo sa grasya. O uban pang galastuhan. Uban pa sa kasgip nga 20,000 pesos nga inyong madawat unya, no? Treasurer, wala pa ma-release, no? So, kaniya akong gilantaw pag suroy sa kanang offerings, wa manggil ni kuot, no? Gamay ramay ni kuot, kuwa manggil mo paambit sa 20 mil. Sus, nakalusot kay wa pa man dahi mahatag, no? Hinaot nako sa pagsunod, simba niyo immediately after nga mubahin mo sa maong grasya ngadto usab sa ato ang simbahan. Onya, mga bagong kinasal, nalipay mo. Bida. Pero mayroon ko karon nga gusto niyong dungagan. Kusog na. Kana? O sige. Tungod kay ang atong administrasyon, ang atong asenso, maminaw kung unsa ang tingog sa katawan. Ang tingog nyo karon nga gustong dungagan, sige, atong dungagan, nining pipila. Yawas. So, kusog-kusog na. Sige. Kining unang atong pagdugang, doon na sad kini gitawag nga mensahe. Doon na ni, usa ka simbolo ni. Doon na meaning, kamo na niya mutugkad nganong atong tagaan og premyo. Una, ang oldest couple. Bida. Wa pa sila mamakpak. Wa pa sila kipalo o kinsa pa. No? Nagunahuna pa man na. No? So, nga na atong tagaan, bot pasabot, nga nalipay mi. Nga bisan tuod og senior citizen na mo pareha sa inyong gobernador, inyong natagaan og bili ang atong invitasyon. Nga ang inyong pamilya matagan sa maong legal nga union. Ug labaw sa tanan, tungod kay ang atong Archbishop naghatag sa iyang panahon usa ka powerful blessing, spiritual guidance sa pamilya. Natay oldest couple. Ang edad sa bana 62 anyos. At least manghod pa ni gobernador. Ang asawa 58 anyos. Dito na lang nako ni ipa-announce niya dito. Ako lang i-announce ang premyo, dungagan ako og 10,000 pesos. Bida. Ang mga kay balong dili sila may oldies, wag yung mga makpak. Akong gisulayan nga dapat kung unsay kalipay sa atong isigataw, musay atong kalipay. That is the kind of love. No? Dili dapat greedy ta. No? So dapat, bisang nagtuota nga dili kita'y makadawat. No? Makadawat na ba botanandan og tag 20 mil. Kung nainadungan, malipay ta kay nadungagan ang atong kauban. Bantay ning sunod og di ba kusog mo pakpak. Kung tagaan nato og 10,000 ang oldest couple, ato pong tagaan o kuan ang youngest. Pero akong nakita ang youngest, no, nga kuan, no, marriageable age. Ang bana, 24 anyos. Ang asawa, 19 anyos. Marriageable age.
And we're happy. No? Although, at that time nga nag-ipon siguro ni, dili ni marriageable. Mo siguro hinungdan. No? O, gikan sa dakbayan sa Osamis, ang youngest couple. Ato pakpakan. Doon ay Gismil, Loya Gapon. Ang oldest couple, gikan sa lungsod sa Lupisay na. Bida, abi ka wala diring mayor, wag gapon mamakpak ang bida, ang gipaabot, yun ani siguro lang pakpak, nga silang tanan makadawat. Biggest age gap, no? Ang diferensya nila sa bana o asawa, 15 anyos. Marriageable. Yes, yes pa. Ang biggest age gap, ang bana 44 anyos. Ang asawa 29 anyos. Gikan sa dakbayan sa Oroquita. No? Additional 10,000 pesos. Medyo kani loya gapon nag-focus ni sila ilang ginona og kanus ang matawag, ha? Porbista. Sunod, longest years living together. So, diri nakita ang medyo ang usa ka miti. Bisan without the benefit of marriage, no? Na overcome, ni abot ang marriage by 28 years. No? So, kung milikon ang maong panag-uban 28 anyos nga wa pa makasal, labaw na karon nga natagaan o blessings gikan sa atong arsobispo o sa atong konstitusyon. No? Longest years living together, ang husband 51 anyos, ang asawa 47 anyos, taga lungsod sa Bonifacio. Medyo arang-arang ni kay na distributed ang grasya, no? Si Mayor Jojo Urua gana-ana na ngisi na po siya nga basin niya was o matawag po ning lungsod sa Clarin. Bida. Okay. Karon, most number of children, daghag anak, no? Muni kuan kay medyo napaghapon ni gi-spouse paghapon sa simbahan ABP, no? Katong goyi and multiply. Kay ako niyaman si Mayor Indy, ang aspiration ako way back 1988 when I married to my one and only wife, mother of Indy. No. Ang among aspiration sa una kay si Aya 11 kabok sila sa pamilya managsuon din, no? 11 kami 14 pero pito-pito lang, no? 7 ang first wife sa akong papa and then pass away, and then second wife 7 sadbi. So may aspiration really nga bisan og makapito, no? I really love to have akong aspiration nga ubay-ubay ang anak, no? Pangitagaan sa Ginoo tulo, kalipay lang gihapon. Imagine akong junior na abogado na himong mayor og mas gwapo pa nako. Ang most number of children gikan sa lungsod sa Calamba. No? Mayor Jojo, no wonder nga ang mayor sa Calamba bisag asa-asa di magdalag folder. No. So, muna ang atong mga special award. Wa mamakpak for distance. Sige lang. No. Wa mas la kay balo kuan na no kasi kartong namakpak pod. Wa po sila kay balo og sila ba kay wa man maanunsyo. Wa pod mo apil og pakpak. Di ba? Oh. Sige.
kanang kamo karon sa inyong kabulahan sama sa apelido sa atong umabot mayor sa lungsod sa Bonifacio, si Ricky Bulahan. Kay ang inyong kasal karon Nobyembre man, no? So, akong i-monitor gikan karon og hangtod karong Pasko kung nakita nako nga dunay gamay nga pag-move on, no? Kung maayo na, so from good to better, from better to best, or from bad to good. Di ba? Dunay pag-asenso, dunay pag-execute, dunay nakatunan nining atong gibuhat nga kalihukan karon. Akong dungagan ang inyong kasgip tanan, tagaan tamo og Christmas kasgip nga sobra paon niya mas dako pa sa inyong madawat karon. Bida. Kusog-kusog pero hinay. Ibalo mo mga atong mga partners no sa pag-alagad. Kusog-kusog pero hinay kay ano? Nag-expect putos lang. Gusto lang karon po dayon kolektahan. Ano? Naay kondisyon. No. Akong ipaabot kaninyo. Nga kining kainit karon sa panahon. Bulahan kay mo. No? Kay kung giulan pa kita karon, no? Dili siguro iyon ani ka successful ang inyong kasal. No? I remember one time doon ay gikasal dire. I was one of the principal sponsors. Pero tungod sa kakusog sa ulan, no? While gipadayon pag ang maong sa nag-officiate sa maong kasal, ang kasal, sila na lang tulo na duwa o ang pastor nag-officiate. Ang nahibilin diri sa kwan. Tungod kay kusog din naman matalag payong, tuwan na may dito sa Orange Building. So, medyo doon na kay epekto sa solemnity, no? O ang mensahe, wala kayo. So, karon init, pero abi ninyo kining init, indikasyon puro positive ni. Init, iyon ani kainit, iyon ani kagwapo, ang kainit sa inyong panagminahalay. Diba? Mo ka na dapat ang gikinahanglan. It must be strong, nga dili mubugnaw. Kay kung mubugnaw, mo na'y usahay medyo mulalom-lalom gamay ang pagsulay. No? So, Mayor Jojo Roa, unsa indication og mabugnaw? Katong imong text dayon nga, nasayop ka sa imong text? So, init, iyon ani, buot pasabot, nga iyon ani kakusog. Unya, ang grasya nga moabot sa inyong kinabuhi. Diba? On the other hand, karon sa inyong pagdawat sa maong sakramento sa pagkasal, gisulayan na, no? Karon sa maong kainit, kung ma-overcome ba ninyo ang pagsulay, no? Kay ang kaminyoon sama sa among pagpangalagad sa atong probinsya. Daghan og pagsulay. Kahibalo ko nga uban ninyo grabe nakaagi na sa og pagsulay. But ako nakita nga dapat nga nagpakasal mo karon dili tungod sa 20,000 inyong na-overcome ang pagsulay. Kay inyong legalize karon ang maong pag-appeal
nining maong kaminyoon. Buot pasabot, no? Mga kaigsunan kong gikasal, no? Ang mga pagsulay kinahanglan ato gayong pagalatason. Atong i-overcome. Let us not surrender, no? Ang inyong gobernador, pagsikandi pa lang, doon na pagsulay sa akong health, sipon, kailan tanon. An, igo lang ko misunod kang Mayor Indy. The day before the opening, gahilanta na siya. Siya pa, di lang sa kumuapel sa preliminar sa kay gahilantan siya. I was trying to put in medicine para gid makaapil sa maong atong opening sa ato ang anniversary. Second day, gapis lango nako. But I have to be strong because I am your leader. No? What will happen to our activity kung pananglitan dili ko magpagkaligon? Although nasayod ko nga ang atong leadership sa probinsya institutionalized. Kaya nga naman, last year doon natin pagsulay. Grabe ang atong pagsulay. Di ba? Gi-IED ang inyong gobernador, October 15. And then, tungod niya to, as per advice sa atong security, and from no less than the Secretary of the DILG, nga may advice na ko nga exile sa Kadyot. Sumutong November sa atong anniversary celebration, I was out of the country. Ni-exile ko. Apan ang probinsya under the leadership ni Vice Governor Wing nagmalampuson gihapon ta sa pag-handle sa atong anniversary celebration. Oy, mga bagong kasal, pakpakan po ninyo ang yung provincial officials. Diba? Iyon ana ang atong pagkaan sa pagsulay. I have to be strong. Just like you, you have to be strong as leaders of your family, husband and wife. I have to be strong because I am the father of 625,000 Misamisnons living in the 14 municipalities and 3 cities of our province. So, mo kini ang mensahe nining init karon. No? Sa ato karon, kung nakuha ninyo ang mensahe, excited mo, gipainitan mo, nako og taas-taas, si Archbishop medyo nakasabot, pero ako ning gituyo. No? Kay unya, kung magbagot-bot mo unya dito nga grabe kataas, gibulat mi sa init ni Gobernador, bot pasabot nga hinay ang inyong resistance sa pagsulay. Dapat ikalipay ninyo ni, di ba? And what you will see, that sa maong pagsulay, dapat ang atong tubag tanan, we survive. That is the resilience that is needed for us, Misamisno. In order to achieve our vision, unsa ang atong vision? Asenso, Misamis Occidental. Unsang klases pag-asenso? Nakita ang Misamisnon, magpuyong, malinaon, malambuon, o malipayon. Kana mo among gusto makita ninyo human niini, dapat nag-asenso gamay ang inyong pagpuyong pagka malinaon. Minus na gamay ang medyo bingkil-bingkil